O karon mga kasama niya ang sumpay ning atong sugilanon, Cecilia. To you, Cecilia Concepcion, take Andrew Madrigal to be your lawful husband. Do you take him in sickness and in health, in richness and in poorness, for better or for worse? Tell thee to your part. Di ko gusto magsabakas sa kung anak. Cecilia, do you take Andrew Madrigal to be your lawfully wedded husband? Cecilia, unsa ba? Ipangtanag ka sa pare. Tubagan na siya. Andrew, Unsa, Cecilia? I do. Shit. You make me nervous. On this day, namatay ang akong kasing-kasing Cecilia. Panyo? Oh. Sige na, tawada. Kilingi ka sa ubang mga tao din sa simbahan. Naibong na kada sila kung nganong nagsigigto ang imong mga lawa. Jude, kasal ang imong gitambuhan. O dili haya. Monique, Come on, baby. Okay, let me wipe it for you. Such a handsome face. Ano kun? Gipatulaan ni mong luha. Mga luha nga dili angay patuon sa dili angay nga babae. Let me put a smile back in your handsome face, baby. We could be happy. Let's give it a try again. Okay. Ipaubos ko na og maayo ang akong karbo. Tulan ko na hangtod ang katapusan kong karbo, Jude. Alang nimo. I want you to be happy, Jude. I want us to be happy again. Kung dili ka magkipalimot niya, then sige. Huna-hunaan na lang nga ako si Cecilia. unsa? I'm a good actress, you know. Gusto kang magpa-inusinti-inusinti ko? Kung magdugtang doha? Okay. Okay. Dili na ko magpagkahat. Pasagdan talaga nga mo drive na ako sa kama. Oo, nabayin para na ako, ha? Nagsige na ko panghagas akong kagalingon ni mo. Abot. Well, that's enough for now. Let's further talk about it soon in private. Salamat yan ninyo. Thank you all for coming. Kadakang bisita. Misa kita na kung sa pagdukulang nila ni Andrew. Sa tagsa-tagsa nila nga lamisa. Og doon na si Andrew. May abi-abi na sa uban. Ako na lang din sa lamisa. Mo ba ako? Madoon ako sa banyo. Mubalik ako sa reception, ha? Oh. Oh. Dili maapli ang pultahan. Nalak ang pultahan gikan sa gawas. Nalak yun. May tao di, ha?
Ablihi palihog! May tao? Matanggong ka niyang babayhana ka. Mami, Iyo. nakita pa rin mo si Cecilia? Ha? Oh, no. O kaya ipaday ang imong asawa. Wa siya sa mga misa. Pagitawan ko na. Oh, Mr. Matigar. Restueses kayo mo. Thank you, Mr. Lim. Ako na may baong mangita sa imong asawa. Abi-abiha unang imong mga bisita. Sige, Mami. Huwag may apin ako. Huwag nakabati sa kong pagpanawag. Tingali nagita na ako si Andrew ron. May miliso na sanap. Ablihi palihog. Pagawa. Oh, Mami? Wa kay angay mo sambit ka na kong mami. Kay bisan ka nun sa ako. Dili ko ikaw matawat, Cecilia. Usa ka kalapok nga mipilit sa among sapatos. Hugaw ka! Ma'am. Kung nagtuo kang luwas ka na, kay nadayon gyud ang inyong kasal sa akong anak. Nasayop ka, Cecilia. Sugod palang kinis impyerno nga imo unyang puy-an uban namo. Ma'am. Kung sa may sa nga nahimo ko nimo pasaylo ako. Inahan ka sa kumbana. Dako ang respeto ko nimo. I don't need one coming from you. Oh! Hi! Hi to both of you. Monica. Iha Monique. Need some help here, Tita? Yes, Iha. Okay. Abaliw ko kupot sa kupa, Tita. Wait. There you go. When I stood ang akong kupa. Please hold it for me, Tita Jessica. Of course, Iha. Thanks. Please, bagian ako ninyo. Nangita na ako si Andrew. Okay, pero... Onya na. Monica. Tita, please. Baliw ka kong ihap. One. Two. Huwag kang now, ha? Sakit sa pad. Okay. Sa bigas ka magkanasam. Continue counting, Tita. Basta na. Three. Four. Mitsunggo. Iha Monique. Tita. Manik, basta na. Oh, magapuy-puy sa kamo, Tita. Gusto ka, Tita? Ikaw na sa'y sagpa niya? O ako na sa'y iha? Why not? Gusto na malumay mo. Sakit na kaya akong now. Malumay. Pasidan-an talagang daan. Nga mapalayo ka sa akong anak ug sa akong pamilya. Apan ginudnod mo yun ang imong kaugalingon. Busa, mag-antos ka! Five! Oh, should I start with number one, Tita? Yes, of course, Iha. That's one. This is number two. Inak, mami. Uy, sa si Cecilia. Aron imong ingnan, anak. Kanang ilugan ka sa imong duwaan? Dili pa ka nang sa, baby! Dili ko nimo duwaan, Monique. But you're mine. Wa ka magkapanagbiyan ako. Cecilia, let's go. Buhis siya, Monique. Pero nun sa, ha? Dadun mo siya palayugi ka nini? Oh, too late, darling. In case nalimot ka,
Bagong kasal, kinibabayahan na sa imong igsuon karong adlaw. I don't care! Ah, tara, Jud, buhi lang ko. Cecilia. Buhi lang ko. Buhi ko, Jud. Sino ka mo rin? Ganong giguptan mo sa kamot ng akong asawa, John. Andrew. I wanna clap! This is going to be exciting. Andrew. Buhay ang akong asawa. by all means, Brad. She's all yours. Boring. I know. Boss. Kung sino ito mo simunaw? Ganong nagdugo ang imong ilong. Kisa'y naghimo na imo ni Cecilia kay manubag siya nako. Si Papsi ninyo, nangita na nako. Biyaan taon na kamo, iho. I'll go and grab a drink. Iwaw ko. Not so fast, ngulit. Ouch! Andrew! Muhiing akong bukton! Kasakitan ko, ha? Kung siya'y imong gibuhat ni Cecilia. Ako? Ha? Wa ko'y gibuhat, ha? Aw, ikaw hinuon. May gibuhat ka na ako. Andrew. Gusto mo mahibaw kung noon sa gibuhat ni Andrew na ako? Shut up. Let's go, Cecilia. Poor one. Igo ka na lang sa paglantaw nga gigkuyod ang babaeng imong gimahal sa lalaking na nag-iyan na kaniya. Oh, I wonder. Ansaon ka pagtuwad-tuwad ni Andrew ni Cecilia unya sa kama? Knowing Andrew is so damn hot. Hey! Jude! Hey! Manasuya ka kita, son! Hey! Oh, shit. I can only imagine kung unsaon ni Andrew unya si Cecilia. Leche mapasuya! I feel hot. Mipiya na ang mga bisita, iho. We need to grow now. Gikapoy na sab ko. Okay, Papsi. Welcome to the family, Cecilia. Salamat dito. Papa. Papsi ang tawag nila ni Andrew o Joe. Diri ka na ako, Cecilia. Papsi na lang usab. Sige. Salamat, Papsi. Oh. Andrew, ikaw na bahala sa imong asawa. Be gentle. Gentle, kung virgin pa ka ng iyang napangasawa. Pero dili na. Jessica, let's go. Kontrado, unsa ba? Ana, Unsa ba? Ay, ang guruya. let's go. Dili pa ko tiguang aron imong guruyon. Unsa ka ba? Let's go. Ha? Take my hand, wifey. Andrew. It's hubby. Habi? Yup. Ay! Andrew, ibutang ko. Mauutas sa mga waiter, oh. Kita na utan nila. Ibutang ko pa. Dugin ko na siya pugong ni mo. Karoon bayad ka. Ha? Buntag-buntagan ta ka. Unsa? Andrew, Olsa, Cecilia. kuan, Talikod. ha? Bangan ka pag-upo sa imong gaon. Andrew, Come. Pero mo isi mong panit. Andrew, Andrew, dyan tayo basta. Di na naman nagtempa-tempa. Dugin ako nagpukupok si Cecilia. You're all mine now. Di na ako magpukong bisan kamay. Shh. Nalimutan ako ngayon mas kakibuhat. Kapag hawak sa kong tangko ko, paubos ako po ko. Andrew. Andrew, kadiyot lang. Kadiyot sa singot kay ko. Tay pa sa, kay maligo sa kupal ka. Kadiyot lang. Kadiyot.
Shit! Kitukmod ko ni mo! Oh, sorry. Sorry. Maligos ako, please. Please. As you wish. Ay! Andrew! Kaya sana sa kunin mo. Asa naman kunin mo? Sa banyo. Let's take a shower, Cecilia. Sa... Giho po niya ang tanan niyang sapot. Anong milingaw ka? Walang kumaanad nga. Uy, sa magandaan na. Isugod ka ng adawa. Huwag ka nila'y buhaton ko nili. Ang lipayon ko, Cecilia. Andrew. Ayaw nagtabo ni. Ay, Andrew. This is mine. All mine. Andrew. Cecilia. Ako na siyang mo. Sa mga dali. Cecilia, mahal ka. Mahal ka. Sir, manira na bang bar, sir? Ikaw lang nabilin din eh. Babayad ko. Pero manira naman ko, sir. Pamiya mo! Kung gusto mo, dinhin ako! Gusto mo ka mo inom! Sir, What? I said leave me alone! sir! My goodness, Contrado. Tanawa ang kahintang sa atong anak. Naghigda diha sa sud sa silta. Oh my God! Kaugaw diha! Pagawsan ninyo siya! Pagawsan na ninyo siya! Yes, ma'am. Natuog pa man siya, ma'am. Sir, hubog kayo gikuha na mo gikan kadlawon sa bar, ma'am. Namuak dito og nanumbag og waiter. Jude, anak. Jude, get out. Cecilia? Leche! Leche ka ng maumpangan! Kana ang hinungdan sa imong pagpakabuang! Get up! Nagpakauhaw ka sa imong kaugalingon, Jude! Unsa naman ay nasultis mga tao nga nakailan nimo og masayra nilang nabilanggo ka dinhi tungod lang sa imong dispirasyon sa usa ka babay. Mami, Oh, Jude, anak. mahal ako si Cecilia. Mahal ko kayo siya. Jude! Get over it, son. Magkakita ka pa og mas labaw pa niya. There will be no other ills, Papsi. Mamatay kong magmahal ni Cecilia. Jude, I want to see her, Papsi. Gusto ko makita si Cecilia. unsa? Mami, Wake up, Jude! Nagpakauhaw ka lang. Hunongin na kining imong pagpakabuang, ha? Nakabati ka! Wake up! Mami. Andrew. Unsa na oras sa... Past 10 in the morning. Ano mo kunin mo pukawa? You're too tired. Kaganina pa kang nagmata, ha? O ganina ko nagsighaw ni mo. You're too sleepy to wake up from my kisses. Andrew. What? Gusto na. Gusto na pa. Don't tell me to stop. Andrew, kikutom na ko. Mabusog ka. I'll eat yours. And you'll eat mine. Bastos. Bastos. Ay!
Yes, hello. Hmm? Okay, okay. Ingnon ko siya. Okay. No, why nahita po? It's okay. Nagkinahanglan lang siya og pahuway. Mhm. Okay. Sultihan ko siya. Sige, bye. Nanawag na ang iyang sekretarya sa klinik. Nahibuong kung nga nung pila na kaadlaw nga wa mo report si Jude sa iyang klinika. Leche. Dili kini mahimo. Hinay-hinay nang giguba ni Jude ang iyang kaugalingon tungod lang ni Cecilia. Jude, iho. Leave me alone, Mami. No. Nahibuong na ang imong sekretarya kung nga nung pila ka na kaadlaw nga wa magpakita sa klinik. Wa ka kuno magpahibaw nga dili ka mo report. Ug dili ka sa makontak sa imong numero. What? Are you going to destroy yourself? Tungod lang sa way hinungdan mong pagbati? Leave me, Mami. Barong. Bangon na diha sa imong kama. Diri ka di, diri. Mami. Diri na. Diri ko tanawa. Tanawa ang imong kaugalingon sa samin. Nanubo na ang imong mga bungot. Wa na'y atiman ang imong kaugalingon. You're a total mess, Jude. Mao ba kini gusto mong mahitabo sa imong kaugalingon? Ang maguba. Mami. Wa na ba'y laing mahinungdanon alang kanimo? Gawas lang ni atong Cecilia. Okay. Cry if you want. Hatagan ko ikaw sa higayon nga makahila. Dili ta kapugan. Apan kutob ra karon. Kinahanglang hunungon mo na ang imong pagpakabuang kung dili ka buot nga papason ko sa hingpit katong babayhana. Dili mo ka na buhaton kay Cecilia, Mami. Then don't let me do it. Pick yourself up. You understand? Ma'am. Do you understand? I'll try, Mami. Do it. Samtang wa pa kumuhimo og lakang bato kaniya. Hi, Dot! Abi na ko, gana kay tanong mo duaw na ako. Smile naman dyan. Ay, kahilaw. O, maluto ang pahiyom. Gusto ka kang lutuan, Doc? I'm okay. Magagawas ka na, ugma. Ay, salamat taon. Makapauli na dyan gus amo. Kapoy, kay pundo din sa ospital, Dok. Laay kaayo. Ay, okay ra maguto din hira kagod. Bugnaw pa. Nanay baya. Butang lang nato ay sa tong electric fan ay. Aron mo bugnaw. Ay, sos, kanang aircon ako. Ay, dili kog electric fan. Limuot gihapon. Agay. Nay, agaray. Misakit akong tiyan. Agoy, mga anak na matingali ko kuni. Unsa nay? Pa-aircon gihapon ko pa-admit ha. Hala, hilaso na lagi kay ganay. Agay! Let's go. Unsa ang ito pagpanlakaw ko na akada sa kong ibabaw. Nagsigikawak na ako. Pero no sa mga kunaw. Yan lang tamang mauli. Nanginitas ako. Huy, Andrew, wala tayo laing kibuhat ini sa hotel, ha? Nagsige na kita... Unsa? Kuan. Say it. Wa. Na. Nasayon sila si Papsi nga karon tang adlaw mamauli. Sutan na. It's okay. They won't mind. Aside silang nag-enjoy pa ta. Andrew! Gibali na sa di mo atong posisyon, ha? Drive me. Unsa? Drive me, Cecilia. Pero... Just grind, baby. Grind.
Keep on kissing while talking, baby. May problema ba? Wa. Malipayon lang ko. You're not good with your hobby. Nangago ka. Wa lang. Wa ra lagi. Cecilia. Ngano? Malipayon lang kayo ko. O nahadlok ko. Saan sa? Nga matapos kaninanan. Og mawakan ako, Andrew. Cecilia. Dili ka mawa na ko, dili. Banan ako ni mo. Di ko mawa. Not unless buwagan ka. O ganang akong gikahadlokan. Don't you think nga bago pagkita gigasala o mong noon na tana? Don't happen. Kiwap ko matagbaw mo. Nga sa ato pa. Kung matagpaw ka na niya na ako, biyaan ako ni mo. Well, that would be negotiated. Andrew. Nadabais ko tana. Let's just enjoy the moment. Cecilia. Andrew, mahal ta ka. Oh. I love you, Andrew. I love you. Cecilia. Magpaabot ko sa adlaw nga makatulog na ako sa pamahal na ko, Andrew. Paabutan ko ka ng adlaw. Cecilia. Sultihan talaga sa una pa lang. Not to fall in love with me. Because I can give it back to you. Andrew, gusto ko mula ko. Don't. Andrew. Many has tried, but they all failed. So don't fall in love with me. Andrew. This girl is turned into a woman. Salamat na Milang. Dadanga mo mga bag sa kwarto milang. Sir! Ay, kumusta mga honeymoon ninyo? Nga naman ta? Nga naman ta si Sir. Mura mo ito gisapot ka. Kibalibaran mo? Uy, balibad ka man. Kapag upan ninyo, Unya na balibad, hindi kasi niyo ninyo. Kay wa na yun na ilana ba? Nahala, oy. Kadiyo sa, isunod ko sa ning bag ninyo sa asay, Diyan ang bag ninyo! Di na isilya siya! Ibutang iyang bag siyang lawak. O gibilin ka ng ako din eh. Ha? Ay, nga naman, sir! Why mausap? We will have our separate rooms. Sa? Ala! Ay, nga naman, sir! Ang ano naman mo? Don't question me. Buhatan lang imong trabaho. Sorry, sir! Pila pa lang gani kaadlaw na usap na siya. Alit lang siya na usap. Kamalibayon naman na ito unang gabi sa mong kasal. Hangtod nga. Nga nasuko siya tisultihan ko siya sa matungkol kong gibate. Kay dili niya kasuklian ng akong gugma. Nga naman, Andrew. Nga naman. Nga nung dili man di mo ablihan ng imong kasing-kasing alang na ako. Nga naman. Mahal ta ka, Andrew. Hello, Connie. Kumusta na? Ikaw ang kumusta, uy? Kumusta ginabuhin ninyo, ha? Nia. Ba't yasa doon ang tubaga, uy? Uy, nanawag day ko kay niyaghapon ko sa ospital ay nanganak sa nanay. Kaluha pa yun. Unsa? Paita lagi. Samot dyan may ni kalisod ba? Pero sige lang. Blessing man ko ng anak po sa alas. Sige. Dawaton, kutob sa hatag sa Ginoo, matol pang nanay. Anak. May taglas na ni day, uy. Ginoo ko. Napo, nami ka buok. Ay, day, sige day, uy. Kaya mag-ilis pa rin ko gaya pero sa bata, uy. Manggawas na day, mi ugma. Gikan diri sa ospital.
Laagan niyo, Miss Amo, ha? Sa bahay, babush na. Bye. Daghan kang kinahanglan i-chika na ako. Bye, Connie. Anak. Anak. Kaninda ka kung makapatid na miog anak ni Andrew. Awan. Unsaon kung dili siya buot nga magsabak ko. Gusto ang takog may mamahimong bunga nga kung kukman mo, Andrew. Gusto ko nga may mamahimong kinuptanan kung ugaling mawa ka na unya na ako. Gusto ko og anak gikan nimo. So, unsay plano ninyo karon? Cecilia, Andro? Ha? Gusto ko daghang apo, ha? Paspasin ninyo. Tungod kay tiguan nako. Gusto ko makakita og apo sa dili pa ko mutaliwan ining kalibutan. Don't say that, Conrado. Well, it's the truth. Wala kita magkabata, Jessica. Kinahanglan nga makapitan ako sa sumusunod sa akong apelyido. Well, aron maghimo na ginmurayon sa akong apo, i-extend ko ang imong bakasyon, Andro. Sa sunod semana, manarga ka mo sa Europe. Agi regalo ko alang ninyo. Europe? Unsa ka swerte. You will never know kung asa gyud mapadpad ang abog. Maabot yun yun sa layo nga dapit. Europa. It's their honeymoon, Jessica. Let them have it. Basta sigurado lang nga kang Andrew gyud ka nang mamahimo kong apo. Wa kitay mamahimong problema ni anak. Mami. Oh, busog na ko. I have to go. Sugat sa mong pag-abot ni. Wala mo tagad ako si Joy. Iyan ako kilikayan. Cecilia? Papsi. Kakatawanan. Niya sa imong tupad ang imong bana. Pero there you are, staring another man. Mami. Andrew? Muna na gusto opisina, Papsi. May dagan kong pinding ang mga trabaho ng mga papers. Ayaw nagkabalag ka niya na, iho. Ako na'y bahala. Just think about your plan. Alang sa inyong honeymoon. No. Oo. Pinakinahanglan mag-honeymoon pa sa layo, Papsi. It's all the same sex. We are staying. Ikaw lang tulog adlaw dito sa hotel. Yeah? Nag-away ba ka mo si Andrew? Papsi. What can I say? It's a forced marriage, Conrado. Don't expect too much. Dili na ko kaya mo tanaw niya. Dili ko makatutok sa iyang mata. Dili ko makapaduol niya kay kung buhaton ko ka na. Tingaling dili ko kapug ka na akong kagalingon o magakus na ko siya. I miss her so much. I miss you, Cecilia. Dayon lang. Cecilia? Jude. Hi. Hi. Kumusta na?
Niya? How come nga minyo na mo? Apan, wag yapon mo magtipon ko sa kalawak. Kamu pa ang ilhan ako nga sama ni Ukahimtan. Lahi lang kitingali mi. Jude. He doesn't know your world. Jude. Gusto kong ipamugos ang akong kagalingan ni mo. But, dili na mahimo. Dili mahimo maputol. Laki pa nga ito pa nakikala. At least man lang, kana dili mawa. Jude. You can still cry on my shoulder. Basahin ko ginanira ko. Whatever happens. Jude. Cecilia. Jude. It's okay. It's okay. Everything's gonna be okay. Nagtuo silang wag ko sila makita din sa mo tanan. Shit. Gigakos ni George si Cecilia samtang ilag. Mapahimos lang. Huwag kang mo hunong sinting mo akong Cecilia. Bisag man ko nakasalami. Huwag ang bagagnaw kong asawa, ana. Sa iyo nagpagkakos sa kuiksoon. Mga bagagnaw. This is the very reason while di ko gustong mahigugman si Cecilia. Dili ko gustong sakitan. I don't wanna be jealous. I don't wanna feel weak. Because it's making me weak. My feelings for you is making me weak. Damn it! Mato niya, mahal ko niya. Apa na na, hugot kayo siyang nagkakakos ni Joda. Mawag ka na ibahigog, ma. Sa iyo na magpadaha sa tentasyon. You're nothing but a whore, Cecilia. Pabaing mo buglupad. Bisan o sound dilibay mong mahigugma kung sama niyo. Never will I be alan ako. What? Come in. Andrew. Siya Toyo. Speak. Kukuhan, Andrew. May mo ba, Cecilia? Kung may gusto ka isulti, isulti na yun. You're wasting my time. Malakaw ko. Duawan ko si Connie. Si Connie? Oh, wala na ko siya maduaw pa dito sa ospital. Nga itong nakasalta. Hangtod na nga, nakakawas na siya. Pangumusahan ko lang siya. Di siya imong kauban. Ako ra. Sigurado ka? Oh, ako ra, Andrew. Andrew! Andrew, kung pukpon! Sigurado ang di ka makiguban ng laing laki, Cecilia. Kay oras yung mas hayod kung may kauban kang laing lalaki. I'm gonna kill you both. Go. Ito na ko. Kiss me. Sa amigo ka? Sa aping kamuha? On my lips, Cecilia. I miss your body. Drive me like you're driving crazy with your body. Andrew. Salamat. For what? Sa kalibay nga imong gipapatyag na ako karon. Sa imong gipabati na ako karon. Bisan sa ingon lang ni ini nga paagi. Gipabati mo na ako ang hamubong kalipay, Andrew. Ikaw ka gini anak kabubo, Cecilia. Sex lang ang imong kalimay. Dili sa ingon na ang... Pues sige. Yata ko ni mong imihilig ka. I was being soft to Cecilia. Tingaling ganahan ka, Gahard. Andrew! Talikod. Ha? Talikod.
Nitalikod na ko. Andrew! Fix yourself. Mugawas na ko. Cecilia, Andrew. don't forget to lock the door when you leave. Hindi ako gusto mo yung magsayon sa higsod o gawas ni kakulawak. Sige. Ginoo ko. Huwag yun ay ko ibili anak niya. Huwag yun ay. Andrew. Usa ka semana lang iho dito sa Singapore. I should be the one nga mular ka. Apan, murag dili kayo sa lawas nga mular ka kung nini panahuna. Yan ang namisol nga akong arthritis. It's okay, Pops. Mularga ko sunod adlaw paingon sa Singapore. Thank you, iho. Naandam ko ng imong mga gamit. Sinamilang ako gisugos maganda mana. Gusto kong mangunay, Andrew. Usa ka kasimana dito? Yes. Ambing. Hindi na kinahanglan isulti mo ka na. I always take care of myself. Andrew, Kagawas ka na. mapaabot ko sa imong papalit. Shit! Kada mo batiun ko man ang kaluoy. Kung mututok na ko sa mong mata, Cecilia. And I hate this crazy feeling when I'm around you. Iha? Papsi, Ngit-ngit nga din hisahar din. Nagunsa ka po din eh. wa, Papsi. Gilaay lang ko. Gimingaw ka ni Andrew? Uway adlaw nga wa ko mingawan niya, Papsi. Oh. Salamat, Iha. Papsi? Salamat. Gabisan pa man sa gipakitang batasan ni Andrew diyan nimo. Apan, gimahal, o gidawat mo siya sa iyang pagkasiya. Ingon gud tingali anak kun magmahal, Paps. Wa kini makitang rason. Hi. Care if I join? Oh, no, Iho. Dali, aron may kasulti-sulti si Cecilia. Diwa kaadlaw pa lang kani. Gimingaw na kani Brad Andrew. What can I say? She is in love. Oh. Well, para malingaw ka, may medical mission ming pagkabuhaton sa usa ka isla. Napo mi ka doktor. O may mga nurses. May mga volunteer sub. Oh, nganon dili ka mo namo. O mahimong dadon mo lakip si Kuni. Ha? Well, why not? Go, Iha. Paglingaw-lingaw una. Makatabang ka pa sa uban. Unsa na Cecilia? Muuban ka ba nako? Husto si Jude. Mas malingaw ka kung muuban ka niya. Busa, sige. Uban na ang sulbong higala sa inyong atuan ni Jude. Ha? Di ko makatugog tarong. Gusto kong pahaway. Pero di mawaha sa kunahuna si Cecilia. Why do I miss her? Gibigaw ko siyang kakos. Sa iyang hawak. Sa iyang pahiyong.
sa iyong panagway. I miss everything about her. Gusto ko siya makita o magkasulti ba lang sa cellphone. Duha lang gani kagabi nga nalayo siya nako, but it seems like forever. Siya magkipuhat mo na ako, Cecilia. I feel different. Waso ka na tabo ng mingawan kong babae. Not even once do I miss kissing a girl. Shit. Matuog ko. I need to rest. May sayop ko miting ubang adlaw. I can't sleep. My eyes not coordinating with my mind. Magkalagot. Tawagan ko siya. I just want to hear her voice. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try to call later. Hindi ko makontak ang iyong cellphone. Makadaghan ko na si Tawgi pero dili yapon siya makontak. May lain kasi ang babae nga gikauban karon sud sa iyang lawak. Pero daan naman ko nagipasidan-an nga way mausab sa iyang kinabuhi. Bisan human ang unyang among kasal. Apan ganun gisakitan man gihapon ko. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Shit. Di makontak ang iyang numero. Saan kayo gibuhat? Nag-usap siya rito. Kinsa iyang gikauban hangtod ng mga orasa. Ganun di makontak ang iyang numero. Magkalagot. I should have never contacted you, Cecilia. Bullshit. Tigalig. Tigalig na ang sabsud siyang lawak si John. Shit. Oras nga masayran kung gipadayon mo sa si George si Muliwak. You are going to pay for it, Cecilia. I have to go, Mami. Paps. Pag-ambing iho, kay isla ka ng inyong adtuan. Oh, I will, Mami. Bye. Mwah. Mm. Paps, bye. Okay, iho. Hapito na lang ako sa kuni sa ila. May nara kami bisugot siyang muban ako. Bisan ko si Cecilia. Ay, nabilat lang! Si Cecilia! Cecilia! Hi! Makauban pa ba, ha? Of course. Sakay na. Salamat. Nagtuo siyang wa ko siya makita nga misakay sa sakyanan ni Jude. Ha! Maninintal ka yung dako, Cecilia. Kipahimusla niya ang higayon nga wa din karon si Andrew. Ug biuban siya ni Jude paingon sa isla. Dili kini malilong kang Andrew. Isumbong ko kining imong gibuhat, Cecilia. Sultihan ko ang akong anak kung di unsa mo sa pagtintal ang iyang igsuon. Connie? Nasuko ka na ko? Nasuko. Pero nga naman. Makahigayon ang tapon ni Dokron. Akon ta siyang pikuton. Makapanan ako, doktor. Palag kwapo, macho. May uban pa dyan ka, uy. Ha? Connie, uy. Joke! Nang luspad man kaday, uy. Joke ka, uy. Lipay kay ko dahil may uban dyan karon. Kaugit ay, abi na kong tininood na nga nasuko ka. O kapag ba anad sa kakomedyante ni Connie? Ako, naanad ako. Oh, joke na tong ako ni Daiselia, Dok. Pero katong diyan mo, tininood to, ha? Unsa? Awang katawag ihapon din ng tininood to. Nagplano gyud kong pikuton ka. Unsa?
sa Economics Committee karon. And now, here I am, all alone in this hotel room. Kaya pala tauban ako si Cecilia. Di ako maglahi ron. Maabtan ko na sa dinhinga, magpaabot ako. Ugo niya. Dakson ko, ug hagdan siya kong pagkabot. Ug ang tamis niyang pahiyong, muhupay siya kong kakaboy. Kalabugwa ko masipsidad Me and my pride. Lumadok mo ko nga maduli ka nun ay. Why do I have to keep my distance to her? Nadlo kong mahugang ko pagbati na niya. Pero ano man, asawa ko na siya. It's now time to break the wall I place between us. Wadon ko lang ikadlukat kung magawas ko pagbalik din sa hotel. I want her to miss me even more. Tigpaulin niya ako. Sultihan ko siya how much I miss her. And that, I want to start all over again. Kalimtan mo ang batin mo nasuktan. We will make a brand new start, Cecilia. Deep into the heart of me, you become a part of me. Nangatol na kining akong kamot. Gusto na kay kong tawagan si Andrew. Aron pahibawon siyang miuban ang iyang kundatan nga asawa kang Jude dito sa isla. Nangita gid og paagi magahigayon sila duha. Pandili ko pa kana mahimo karon. Dili ko mahimong gubton ang huna-huna sa akong anak samtang atoa pa siya sa Singapore. Ug may posibleng investors nga iyang makuha. Tingali pa unyag magsipok ang uning ini. Ug dili na hinon makakonsentrate sa iyang tinguha sa pag-adto dito. Makalagot! May nakahasol ba nimo, Jessica? Why? He looked like a restless mammal. Ah. Kaganina ka pang nagsige og paso-paso. Care to tell me kung unsa may nakapahasol nimo? Wa kundado. Gilaayan lang ko. May mo bang mulakaw ko? Makikita ko sa akong mga amiga. Okay. Enjoy. I will. Ayaw na ko pabuta sa dinner, okay? Bye. Imadyong ko na lang kining kakatul sa akong pada. Aron ma-divert ang akong huna-huna. Hi. Oh. Hi. Kumusta ang pagpakikuban mo sa mga pasyente? Di man day sayun. Abi ko sayo ng inyong trabaho. Igo lang mangutana silang gibati. Unya, magsuwat tayo mo resita. Pero, no, di man day sayun. Now you know. Nahinumdum lang ko ni nanay. Oh. Ingon gid mi ini kalisod kani ato. Nakita ko sa ubang mga masakiton dinhi sina. Ha? Hi. I'm Dr. Jude Madrigal. Cecilia. Nice to meet you, Cecilia. Unsay naagawa sa tinutukay? Oh. Uni. Ay, kalain na mga tawa mo nga wa ko kay bawg unsa. Unsa lagi naa ba? I'm glad nga dali ko na nakuha ang deal sa usa ka kliyente. Ang among kumpanya ang nakadaog sa bidding sa pag-construct sa usa ka hotel nga ito ko dito sa Pilipinas. And now, mas mapadali ang akong pagpauli balik sa Pinas. Mahimo akong pauli og mga dawa. Og masurpresa yun si Cecilia nga mabalik na ko. I just hope nga makauyon siya nining akong gipamalit alang niya. I miss you so much, Cecilia. I can't wait to see you.
Kanina ka kung si Andrew pa ang ikauban ko karoy. Niawat na siya sa kong tupad. Nakakpay na ako. O kanya, wala may laing buhaton gawas lang sa pagsudong sa paypayon o sa mga bituin sa langit. Simpleng kinabuhi lang ang gusto ko pa ni mo, Andrew. Malibayon ako bisan pa man kung makaikahatag na ako nga bisan unsa. Makauban ka lang. Kontento na ko, Andrew. Missing him? Sorry. Ha? Para sa unsa? Abi na ko malingaw ka sa akong pagdani mo din eh. Nakapadugang pa hinon dahil sa imong pag-imot ang pag-anhi. No, okay ra, uy. Nalingaw ko ganina. Sure ko. Nalipay ko nga nagatabang sa ginagmay nga paagi. May ideya ko. Unsa ka na, ha? Sa'yo pa ang kagabhion. Pasado alas 8 pa lang. Wa pasad mga tug ang uban. Sama nimo. Naglantaw-lantaw. Nagtanaw sa daplin sa baybayon. Nganong dili na to pahimusan ang kay gayunan? Unsa? Oops. It's not what you're thinking. Let's play. Maghimot taguan. Bonfire. Magtapok ta dito and let's have a little game. Ha? O sige na. Spinag, balik ka botilya diya sa table. Go! Oh! Si Doc Jude, nagkita na tungdan! Yay! Doc, unsa man? Truth or dare? There. Dare? Sige. Hagki ang babae nga imong nagustuhan din tapuka. Ha? Okay. Milingi si Jude na ako. Go, Doc! I'm sorry. Ha? Ako yung maghihagkan, Dok. Day, kita ka ito, ha? Pinapas ka siya ni mo. Dili siya na ako, Mikis. Nagkakuyapan ko na itabang. Uy. Bakwa na ni Babu. Ay, ha, nakagusto ka na ako, ha? Okay na. Spin the bottle na. Connie, uy. Mata na, uy. Manggi ka na ta. Duka pa kayo ko. Kadlaw na ko nakatog, day. Sa yun ni Doc Jude, ba? Kiss-kiss na ako gabi. Wala nun, kumahilo na. Sige na pa. Pangandam na kay mga hatu na ta. Kinahanglang makapaulit tarong adlaw. Kinahanglang unat ang mauli kay ni Andrew. Wala ba siya masayod kami uban ko ni Jude ning ilang medical mission din sa isla. Sige na pa. Ay, ilamos na lang ko kadali kayo eh. Jude, unsay problema, ha? Nadawat ang bangka nga atong tang sakyan. Ha? Unya? Mag-overload na kung usakay tang tanan sa usa lang ka bangka. Pero ay kabala ka. Nakakita na kong paagi. Nakaabang ko og baruto nga di motor. Makakarga ni 5 ka tawo busa una na lang mo si Connie sakay sa dakong bangka. Ato na lang siya dito ha. Nakapahimutang na siya. Kung nasa ka masakay, adto sa ko, Jude. Unungan na ka. Oh, pero Cecilia. Ayaw nagpamugos. Nasayod ka na sa pagtubag. Okay. But, I tell you, mas hinay kining mudagan ikumpara ni atong dakong bangka nga atong gisakyan sa papaingon nato din eh. Wa ta maglumba, dili pa? Dahil diyan na lang ko ba ninyo, oy? Manaw na lang ko diri na iba. Nahiluna na kadya ko ni. Basta sige na. Una na lang. Mag-uba na lang ni Jude. Amping ha, pag-amping mo. Uy! Kita rin yung dito pohon. Kon. Bye-bye, Day! Bye! Mga usa ka oras gikan karon. Musunod sabta sa pagikan. May giatiman pang tagya sa baruto. Oh, sige, Jude.
Midunggo na ba rin sila si Connie rong mga orasa? Most probably, yes. Oh, Okay na ka? O sa man, kasukaon ka? Labaling mo ko? wa. Okay na ko. Ayaw ka pala na ako. Oo. Dok, balik mo ng kisto panahon. Ang problema na kung nakaslaon. Hindi mo matagal panahon. Balik lang sa usap ang panahon. Tara. Sige. Sila, naguhan. Mabasa ka. Ipandungin niya akong jacket. Ayaw na. Dok, maganda mo. May ulos. Ha? Unsa? Mga kasama, dapiton ko muna mo sa pagpaminaw sa uban pa mga sumpay na itong sugilanon. Cecilia. Tagsuwat Marites Parba Albores. Ubo sa direksyon ni June Puanes. Musika gipahaom ni Joel Bense. Recording editor Randy Tayag. Soundman Aldwin Nakurda. Dalit sa RMN Drama.